Hi guys. Ngaon tag mangga guys. Namong mangga guys ay butang nagsuka, patis, nya kamay ug asin. Na. Kami lang daw mga on si Mary. Ug ako. Meron daw mukha na ni guys. Naon tag mangga, ganahan mag mangga. Wa may aslom kay kuan man ni siya kanang Indian. Crispy pa kay guys. Ulitan kay mangga. Bago pa ni siyang abot mo ng crispy. Natag-trace ako sa kabuok. Palit ko pito kabuok. Pero wala na magdurot ko hiwa. Napay nabilin kay basig din niya mahurot. Kanira mang duha mga on. Hindi kang powder. Pagbalin ng plato, dadaya. Mauwaw man siya mapunit gali. Kakwaon na siya ha. Guys, salamat day kayo sa inyong pag-suporta na ko kanunay guys ha. Nalipay baya ko guys kay daghan na kay kayo, daghan na kay mo. Na say ad ang ako ang video. Nalipay jud ko pero mutanaw mo ayan nga escape ang kuan ha ang ad. Kitapos ang human. Kung unsay resulta ka ha. Lipay kay ko kay naa na jud. Namura to guys. Salamat kayo. Thank you for watching guys. Bye. I love you.